ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga sa to sa tubangan sa awiton ko ang kinahanglan yung mangudigo lagi. Sa atubangan sa mga anghel awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Karong gutloa nagunsa man ta, nagdaig tas Ginoo, nagdaig nya naatas atubangas mga anghel, di ba makita naawa. Wa man mo'y klaro. Matod pa ni Kristo, kung musunod mo nako, makakita gyud mo nga ang langit maabli, o niya makita ninyo nga ang anghel, mga anghel sa Ginoo magsaka kanaog sa anak sa tao. Kita mga anak man ta sa tao, nya nahimo sa tang anak sa Ginoo. Si Kristo sad nahimong anak sa tao ug naanak sad sa Ginoo. Mo na magsaka kanaog ang mga anghel. Ang problema, di lang makita kay pure spirit man. Spirito ba? Pero kung mutuo tas Ginoo, makakita tag anghel. Mutuo ta ba? Di ganita mutuo, adi kita kakita sa anghel. Kamo, tuo mo sa Ginoo. oo Nya kita na moros anghel. Why, klaro lagi. Unsaon pagkakita sa anghel? Si San Jose kasagaran makit-an yang anghel siyang damgo. Kata pakitag damgo. Ang mahal nga birhen, kitaan gid niya gabarog ang anghel. Ana, mao tong tuo siya sa mensahe kay klaro man gyud nga anghel. Kita sad karon ang ipakita sa Ginoo nato nga anghel, dili kaayo niya ipakita diha sa konkreto. Ang ipakita niya kasagaran anhi sa atong kasing-kasing o hunahuna. Kung motuo kas pulong sa Ginoo, makakita dayon kag anghel. Unsa may role aning anghel? Ang mga anghel sulugoon na sila sa Ginoo. Sulugoon ba? Niya ang mga anghel nga masinupakon sa Ginoo kanang di na mosugot sama ni Lucifer, nga wa na mosugot sa sugo sa Ginoo, mahimo dayon na silang Satanas. Yawa ba? Mo na si Lucifer nahimong yawa or Satanas. Dili na siya anghel sa Ginoo, anghel na siya sa kangit-ngit. Nakaron kay ang mga anghel sulugoon mas Ginoo, ang Ginoo tuwa mas langit, gamito na sila pag-connect nato dinhi. Sila ipadala sa Ginoo para ta makakita og Ginoo. Una si kani sila si aning archangels nga ato karong gikuanan pasidunggan. Si kani si Saint Michael, gitawag ni siya who is like God. Ano bang power ba kanang common ni siya? Ang iyang function, siya may nakigubat sa yawa. Nya kani si Gabriel, gitawag ni siya God's strength. Ang kusog, ang kalig-on sa Ginoo, kay siya may tighatag og mensahe aron malig-on. Matod pa niya ni Maria, ayaw kahadlok Maria. Kana bitang mahadlok ta, lig-onon ta ni Gabriel. Nya kani si Rafael, gitawag ni siya God's remedy. Tig-ayo ni siya. Siya ni ayo ni Tobit. Siya say nag-ayo ni Isabel nga nawa ang iyang baog pagkabarin aron mamabdos. Siya say nag-ayo sa pagka-sterile ni Sarah, katong asawa ni Abraham, aron mamabdos. Mura mamugwa mo tuo. Muna ikuan. Mawa na agad ang nahitabo. Nakaroon. Kay makita man nato ang anghel kung mutuo tas Ginoo sa pulong sa Ginoo, makita man nato ang mga anghel sa atong kasing-kasing o hunahuna,
Unsa may mahitabo sa tao nga makakita og anghel katong motuos Ginoo sama sa mga apostoles, sama sa mga nagsunod sa Ginoo nga matinud-anon, mahimo sad silang mga sulugoon sa Ginoo. Kaning gitawag nato guardian angels nga gipadas Ginoo nato nga magkuyog nato matag adlaw hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Mao ni sila ang magtudlo nato unsaon pagsunod sa sugo sa Ginoo, kay sila kanunay manggasunod sa sugo sa Ginoo. So kanang kusog mutuo o Ginoo, labi na gid sa pulong sa Ginoo, mahimo sa nang sulugoon sa Ginoo. Nya kanasang mga masinupakon sa pulong sa Ginoo, unsa may mahitabo? Mahimo sa na silang Satanas or dark angels or angels of darkness. Sulugoon sa na sila siyawa. Hindi ko na be, lingi ay mong tupad. Pangutan ay, kinsay gasugo ni Moron. Kisa may gasugo ni Moron, ang Ginoo o ang Satanas. Kamong mga asawa, kada adlaw, kisa may gasugo ninyo, ang Ginoo o ang yawa. Kanang magyaw-yaw ka, kisa na may gasugo ni mo ana. Oh, kibaw mo na yun. Kamong mga bana, kinsa may gasugo ninyo kanunay, ang Ginoo o ang yawa. Kanang magsige na lang kag adto sa imong manok, adto lang kasugalan, imnanan, kinsa may gasugo ni mo ana. Ambot lang, Ginoo ba kay gasugo ni mo ana. Pari, kisam say kasugo anay karon. Kanang magsigbaligyag slat, kisay kasugo ana. Oh, kamay kay pa mo. Anya kamo sang nituo nang Ginoo mo'y gasugo pari baligyag slat, palit sad. Aron sad naasad mo'y pagkaanghel. So kita sa diay gitawag ta og the concrete angels. Ang mga angels nga gihimos Ginoo nga spiritual angels musod na nato, nga igsod nila nato, ilatang tudluan unsaon pagsunod ang Ginoo, mahimo dayon tang mga angels ngadto sa atong isig katao. Ug unsa may trabaho sa angels in relation nato, ang una gyud mao ang is care, mo care ba nang manalipod, mo amping. Kumusta maron? Nag-care mo sa inyong kilay. Nag-care mo sa inyong buhok. Nag-care mo sa inyong lawas. Mo na ako gisugo man ko sa Ginoo pag-care, mo na ako mong tudloan na ayaw ilisig badlis ng inyong kilay. Kay ang gagmayng hatag sa Ginoo, mga gasa man na ato ng ampingan kani mga cells of our bodies, labi na ginang reproductive cells, ayaw imni og kanang mga pills. Kay kanang mga kuan man na mga gasam nas Ginoo, labi na ginang bata nga naas imong tiyan, ayaw paghimog abortion og ayaw sad pagsigig libak anang imong silingan, kay wa naman kamo care ni destroy naman ka ana. Di ba? Mao na siya mga kuan, mga tudlo sa anghel. Oh, sige. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Pangutan asya nga, can you be my angel? Pwede ka mahimong anghel nako? Ano ba? Wala, wag yun mulingi ang maingon dahil ka, I don't care. I don't care. I don't care. Kinsa guna sila. Nosi. Ang sana? Nosi balasi. We should care. Kinahanglan unta mo amping ta, mo makapakabana ta, because God cares. Nya ang iyang suguon ana pag-extend sa iyang care para mo connect ngadto sa matag usa ang angels. Nya ang angels musud na siya sa mga tao, mo na si Mother Teresa of Calcutta ni care. San Vicente Ferrer ni care siya sa mga tao. Tanan mga santos, bisan gani kaning atong santosonon si Bishop Chupilo Kamomot, grabe ang iyang pag-care nga naman giyahan siya sa anghel.
Kanisang atong mga benefactors and donors nga namalit og slot, they care. Ang nagsigig palit, nagsigi silang care. Ang wa na mamalit, ni stop og care. Ang wa gyud mo palit, they don't care. Ana no? Na. Gahapon nahalina na tas atong DOPS o niabot na og mga 6,317 ang atong halin niya sa atong MMTL para sa atong pista ni Mama Mary. 251 na kaslots ang nahalin. Pakpakan na to ang atong mga angels who care for us. Di ba? Ikaw na ba? Katulong lingi sa imong tupad. Do you care? Pasabot ni palit na kang slot. Lingaw ko aning mga tao nga magsige magpalit og slot ba. Siguro gyud ko malipayo na sila. Kanang wa mo palit og slot mga magulanon. Dito kay ang angels manggod inigpakita nila makakita sad ka sa glory of God. Muna si Prophet Daniel sa atong first reading, nakakita siya sa langit. Ngano man, giharian man gud siya sa anghel sa Ginoo. Ang mata sa anghel, mausad na mahimo natong mata. Nya kay gadaman sila sa Ginoo, direct man sila sa Ginoo, kung pasudlo nato sila, makit-an sad nato ang naong sa Ginoo. So sa may ikaduhang function sa anghel, mao ang pagtudlo, to teach or to preach the word of God. Kanabitang makamao silang mo pasabot sa pulong sa Ginoo. Naglibog si Saint Joseph nganong namabdos si Maria nga wa niya hilabti. Gipasabot siya sa anghel, si Anghel Gabriel, nibalik nibalik si Jose, gipangasawa si Maria. Si Maria sad naglibog unsaon pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki nganong mamabdos man ko, gipasabot gyapon sa anghel. Kana bitang dunay panahon nga maglibog ta sa atong kinabuhi. Na gani uban naglibog, babae ba ko, laki ba ko? Naglibog sila. Ask your angel. Naman diyang guardian angel nimo good. Gauban ra man na nimo. Ako sad maglibog ko usahay, unsa man ko? Pare o businessman? Pasabton sa kus anghel, your business is divine business. It is not your personal business but divine business. Padayon pag negosyo sa negosyos Ginoo diha sa pagpamaligyag slot. Ana, mo na iyang giingon. Di nakasabot sa ko. Kakapoy basig baligya aning slot, Lord. Oy, para kanus aman, para kinsa man para asa man para na simbahan, di na para sa imong bulsa. Mao na, sige lang sad kog baligya og mahalinan, praise the Lord. Og di mahalinan, sama. Next time, Lord. Ana, mao na siya ako isulti. Pasabton ta ba kay daghan kay ron wa kasabot sa iyang kinabuhi. Ambot nakasabot baka kining mga nasod nga naggubat karon, nakasabot pa baka sila nga kanang ilang gipusil ila ra sad ang igsuon. Nga kanang taong gitawag nimo harmful sa imong kinabuhi or kaning sa titawag na threat sa imong hulga sa imong kinabuhi, pwede di ay nga himuon na nimong higala. Pwede di ay nga makatabang sad na nimo. Mo nay gitan-aw ni Jesus sa mga taong naglutos niya og nagpatay niya. Mo nang doon na siya isugo, love your enemies. Kinsa may makapasabot ana? Ang atong angels. Mao na siya. Nya mao ang kaning angels, mao ni ang gamiton sa Holy Spirit aron concretely mutudlo nato. Nya kita sad mahimo sa tang angel sa uban pinaagi sad sa pagtudlo unsay angay buhaton. Pero nayo sahay masuko kung atong tudluan. Ako kapila naman ko gikasukan, tiksan pa ko,
Ana, pero sige lang ya pugtudlo. Si Kristo bitaw nahimong concrete angels to all of us, gipatay. Si San Pedro kalungsod atong Santos gipatay. Gahapon gasilibrita ni San Lorenzo Ruiz, nanudlo siya unsay gustos Ginoo, gipatay. Okay lang patyon, basta nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. Worth dying for ang Ginoo gyud, no? Nya ang ikatulo nga function sa anghel mao ang pagdala nato ngadto sa langit. Dadon ta nila sa langit. Nagsaka kanaog sila, nagsaka kanaog gikas langit, dadon sa tas langit. Muna si Kristo niingon siya, I am the way to heaven. Ang mga angels kay connection man as Ginoo nato, mao sa nay motudlo natog langit. So ang tanan nga nipalit og slat nagtuman sa sugo sa Ginoo malangit. Ang namaligya sad kay para divine business man malangit. Ingkaw nyag na ako'y daghang sala pader, di jud ka kapadayon sa imong sala basta moapil kas business sa Ginoo. Kay kanang sala business man na siyawa. Og tinuod kang niapil sa business sa Ginoo, di gyud ka mo padayon sa imong sala, muhunong gyud ka. Ug mauna na ang daan sa langit kanang gitawag nato og unsa man ang gitawag? Conversion, change of heart. Ug daghan kayong namalit na tugslat nga sa una magsigigyaw-yaw sa ilang mga anak, karon di na gid sila muyaw-yaw, mukusi na lang og hilom. No? May na lang to kaysa yaw-yaw niya kusi pag yun. Nyag mo palit pag nagslat, moabot yung panahon nga di na gid na muyaw-yaw, din asad na mangusi. Di masad outright ang conversion. Di man na outright. Dili sa dali-dalion ang repentance, pero anha tapadong diha. Katapusang lingi. Yung na, sige pakagpakasala. Pangutan, sige pakagpakasala. Nya mo sanong gani, naagyo ko sala, sige yung palit og slat, haron masige yung kaka-convert. Na good. Na siya. Sige, manindog na tayo.